Di pwede nakatumba. Amot kain. Dama diri pwede. No. Aray, boy. Hindi mo nakaubos mo tayo sa kahapon. Kasi kadiri tagdamo. Sugat ka matag nito. Hindi. Panik ka. Mapahuway na na yan. Damo na tumay. Iya. Parang hakot yan to. Yun parang bare.
Hindi daw litakan. Dito. Halo, pakita na din. Ha? Bird. Harvester, dili ha. Sityo Bugho. Bulong ka niya sama. Tulaw, malinis. Hala. Sige. Ubusan humay. Ga.
Parod-parodji. DIY ni Kay Kinurni. DIY. Harvester. Dapat pagpunan siya. Lapit na sa pizza ko. Tatay, mga taga din kuno kamo. Mga taga din kamo. Okay mga guys, mga taga-didik kami ha, Barangay San Isidro, San Julian, Eastern Samar. Kasi ini naman bagong discovery nga DIY han rice harvester. Kaya mga salamat tani mga suporta. Parang naga.